pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Aniya kita karon sa ika-upat nga Lunes ning bulan sa Mayo 27 tuig 2024. Ang pagbasa sa Ebanghelyo karon kinutlo ni San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 17 ngadto sa 27. Tipik og kabahin sa Ebanghelyo nagkanayon si Jesus. Pagkalisod gayud sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mga kaigsunan sa negosyo na agyod ang profit-oriented. Ganansya, aron madaghan ang kwarta ug madato. Mao nga dili makadawat ang batan-ong dato sa pag-ingon ni Jesus, usara ka butang ang kinahanglan mong buhaton, lakat ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit, unya balik nganhi ug sunod kanako. Unsa gibati sa batan-on nga dato? Mga igsuon, naguol siya. Nagmasulubon. Nga mibiya na Jesus because to be without them would be hardship. It is easy to serve God when we all the conveniences we need. Labaw na giingnan siya ni Jesus sa tulo ka steps. Ibaligya, ihatag, og sunod kanako. Plus giingnan pagyud ni Jesus ang dato nga batan-on, the Son of Man has no place to lay his head. Human niadto nga talan-awon, wa natakadungog kaniya. Mao nga miingon si Jesus, pagkalisod gayud sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Unsay nakatriggered ani nga sitwasyon? Kadtong pangutana sa batan-on, maayong magtutudlo. Unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Niini nga pangutana, gusto niya ang kasiguruan. Pero sa tubag o sa gisugo ni Jesus ngadto niya, daw gibati sa batan-on ang walay kasiguruan. Nalimtan sa dato nga batan-on nga taliwala sa walay kasiguruan, masiguro hinuon nato ang kasiguruan diha ni Jesus tungod kay siya ang dalan, kamatuuran ug ang kinabuhi. Pangutana, unsa kahapod imong gibati igsuon sa advice ni Jesus ngadto sa batan-on nga dato? Ako si Father June Baguio Gualisa, kasamtangan na assign sa San Isidro Labrador Parish, Maigol, Lana del Norte. Daghan kayong salamat sa iyong pagtanaw, pagpaminaw. God bless you always. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.